Hello guys, Maglalaro kami ngayon. what's up man? Maglalaro kami ngayon, no? Papawis kasi But Team Mindanao versus Team Tarlac Kapampangan. Team Kalilo kalaban Team Tarlac Quezon. Pero Tarlac yung t-shirt ko oh. Hey! Shout out sa mga Team Kalilo. Nandito na kami para magpakita ng gila. Yan guys, no? Laro na kami. So, what's up, man? Dako kaya sila. 6 ang kalaban. Bago pala. Nice! Ayo, Drigo. Ikas mo, Drigo.
Mana? Ayo, lantaw. Bola daw. Yo tira. Tiro. Ayo pakai ko. Yo tira. Oh. Yo tira. Silang. Ya. Waduh. Nice kahit. Wah, Bas, bas. Tenang. Wah. Sini. Oh. Ah, Ben. Okay, medyo. Go, go, go. Dagku. Kau dari. Hai, ini. Oh, guys. Oh, đây rồi. Ta sao thế nào? Đi, move. Tira, tira, tira. Đâu? Đâu? Hai. Đâu? Tira. Pas, pas. Tay mo. Tira, tira. Iya pa inalam mo. Mana? Hey. Wala daw. Pas.
Taas ka na lang, Kusam. Hindi ako sa taas, ako sa baba. Hindi ako makakawala sir. Oo, yawa ko yung bola eh. Gawas! Magaw! Ayan doon, Rigaw. Dito ko gabawas. Patay, gamantay sila yun. Dito ko siya. Ayo, dito ko go. Ato ko. Ato luyo. Stop eh! Dong, dito. Guna. Binaksan ko pa ako.
Nice! Ano? Dung! Tira! Nagandok! Hindi mo na! Ay, ba't sumusunod ka? Ay, padala ko eh. Hold lang ka, hold lang. Hold lang. Sumli ka, sumli. Nakasuloy dong. Ayaw, tuloy ka. Dala ikaw, Dre. Kani ko agaw, kani ko ah. Kani ko ah. Ah, good. Dos, dong mo, dito. Yan! Oh. Balik ka, balik ka. Balik ka. Dre, na dre. Jump. Wala, wala. Tinagaw. Oh. Sabay lang. Sabay lang. Kung nga kayo na, sabay lang. Kayo na, ikaw nakatulak sa akin. Kaya nga, nakaangat din ako kayo na. Tinulak mo ako, ganyan no? Tataas lang. Tataas ka lang. Anis-anis. Tinulak mo ako, ganyan. Lagi, tulak mo kayo. Lado, wala ka na eh. Bilis! Di! Tulak. Oh. Kamay, kamay, sabay. Sabay nyo. Kamay. Kamay. Bola. Sige, sige,
Wala, klaro. Honest lang.